What's up ka-adventure? I'm back my channel, Renato Kilaton. Oy ka-adventure, na ako karon diri sa lungsod sa San Miguel, Bohol ka-adventure. Karon ang mga panginabuhian sa mga bulanon kining mangrap ka-adventure. Ngunit tata karon ang mga gipangrap nga mga rap nga kana mga gift ka-adventure. Ari lang sa lungsod sa San Miguel, Bohol ka-adventure diri sa public market. Para makita ka-adventure ang maana si ma'am nag-wrap na siya para kasal man, para kasal o mga katong mga gusto magpa-wrap ari lang diri sa poblasyon public market sa San Miguel, Bohol ka-adventure. Ang tagian kasi nga sa tagian ma'am Celiodora Luma. Okay ka-adventure, ang tagiya diri ka-adventure si Ma'am Celiodora Luma ang tagiya ni ka-adventure. Mora ni what's up ka-adventure, nagsugod na si Ma'am og wrap sa regalo ka-adventure para kasal. Ato makita karon si Ma'am sugod na siya og wrap ka-adventure. Ato makita karon. Nakita karon sa public market sa San Miguel, Bohol ka-adventure. Ato makita ang mga gift nga gipang-wrap na ka-adventure. Ikaw rin nagputos ani tanan, ma'am? Ka-adventure ato makita karon ka-adventure ang mga gipang-wrap na nga mga regalo ka-adventure. Okay, what's up ka-adventure? Naay ni palit ni ma'am og regalo. Tapilaw niyang gipalit, ma'am? 150 darap na 150 pesos darap. Okay ka-adventure ni palit si ma'am. Para asa na ma'am? Kasal ma'am, bunyag, birthday. Para kasal. Okay ka-adventure, nanay ni palit ni ma'am para gamiton sa kasal. Tag 150 tong gipalit ni ma'am, dala na siya wrapper. Brato ra ka-adventure diri sa public market sa lungsod sa San Miguel ka-adventure. Ang tigbuhat sa wrap ka-adventure mao si Ma'am Costina Incargis. Oh. Ato makita ka-adventure na sila customer karon ato ka-adventure ato makita karon. Okay ka-adventure, karon gihalina na si Ma'am Costina ka-adventure sa iyang gipang-wrap nga mga regalo ka-adventure sa kasal. Brato-brato ka-adventure ang regalo nga gipang-wrap ni Ma'am diri. Katong gipalit ni Ma'am tag 150 apil na wrap. Makita ka-adventure ang mga gipang-wrap ni Ma'am nga mga gamit sa balay para sa regalo sa kasal ka-adventure. Ang tagiya ni ka-adventure si Ma'am Celiodora Luma diri sa lungsod sa San Miguel sa public market ka-adventure. Mo ni ka-adventure makapili tag unsay atong gusto nga i-wrap, kaldero, mga tasa, mga platito, makita to ka-adventure unya. Kaning wrapper ma'am kini, mobaligya pon mo aning wrapper. Tag pila wrap? Tag 12 ang usa ka lokot man kaning gamison. Kini may 12 ma'am. Kini may 10. Oy ka-adventure kining murag papel mo siya tag 10. Para birthday ni siya, kining nay sinawon para kasal. Tag 12 ka-adventure. Unya ma'am kung nay magpa-wrap diri ma'am og ilang butang pili pangayo nimo? Magdefinis kidakon. Og ngani kadako pila ni ma'am? Sa mo ang kamo mo gud kwintahon nagbutang na mo sa Kwintahon og pilay na butang nga wrap. Na-charge nga gis. Okay ka-adventure, kung magpa-wrap mo diri ka ma'am diri sa San Miguel, Bohol sa public market, kung magdala mo og kanang silbi gamit silang ma'am ray mo wrap, na-charge nga 10 pesos unya ka-adventure. Magdefinis kadakon ma'am. Magdefinis kadakon. Unya example ma'am inganing magpabalo ta aning ay termos pila man na siya. Og magdala mi og termos among kaugalingon nga nakadako pila na siya ma'am? Usa ka wrapper lang. Okay ka-adventure, kanang mangayo silang ma'am og 10 pesos para sa pagparap. Unya wag depende pos kadakon ka-adventure og ingani kadako ma'am mo siya mo mangayo mo ani og pila yung pangayo kung ang mga katawhan magdala diri. Kani usa ra man ka kuan siya usa ra man sa plus ngani pamutang ana
na ang Usa ka rapper. Dusi. Dusi ang usa ka rapper. Tagpila ng ribbon? Yes. Gis. Kanini ang 24. Tuntahon pa man ini ang mga Daghan pa di daghan pagkuan ka-adventure. Okay, what's up ka-adventure? Nako karon diri sa murap og mga regalo ka-adventure sa kasal, birthday, pangregalo ka-adventure sa apil sa bunyag ka-adventure og nay mga maninoy nga muhatag og regalo sa ilang mga anakon. Ari lang diri sa ka-adventure pamahin sa pag-rap ka-adventure. Nga na siya kuan experience ka-adventure. Unya ato makita karon ang gibuhat ni ma'am kini nga nindot kaayo nga gift nga regalo, pangregalo sa kasal. Best wishes and congratulations. Ato makita ka-adventure. Unya napoy kanang lain nga gibuhat ni ma'am. Okay, what's up ka-adventure? Ato makita karon ang mga nindot kayo nga mga regalo pang kasal. Gibuhat ni Ma'am Costina Encargues ka-adventure diri sa lungsod sa San Miguel Public Market ka-adventure sa sulod sa merkado. Atong makontak si Ma'am Celiodora Luma ka-adventure ang tag-iya sa iyang gitindahan ni Ma'am diri sa pagpaninda ani mga regalo ka-adventure. Igusa man nimo si Ma'am Celiodora Luma, ma'am. Igsuon mo. Ang imong apelyo Encargues sa iyong bana. Kini si Ma'am Costina ka-adventure Encargues. Mo ni siya, may maguwang niyo siya ikaw. Si Ma'am may maguwang, ikaw may manghod. Okay, ka-adventure kani si Ma'am Costina, manghod ni siya ni Ma'am Celiodora Luma ka-adventure. Diri sa lungsod sa San Miguel Public Market. Okay, makita na to ka-adventure ang panginabuhian sa atong mga bulanon. Kining trabaho ni Ma'am nga tigrap og mga regalo diri sa merkado publiko diri sa lungsod sa San Miguel. Ato makita karon usay gibuhat nimo nagbuhat ka og kanang ribbon. Ang gibuhat ni Ma'am karon Ma'am ka-adventure, ribbon ka-adventure ang gibuhat ni Ma'am. Ato makita karon mga dugay-dugay din nabuhaton ng ribbon, Ma'am. Basta kanang magkuan pa man kapa, makaroon ay pagkaroon ay anaan pagkaroon. Mag-cut pa siya. Mag-cut pa ka. Nag-cut pa siya. Oy, ka-adventure, nag-cut pa mga kuti-kuti din na, ma'am. O sa kanang pila yung bata ron, ma'am? Ito. Oy, bata pa lang ka-adventure. Kugihan na si ma'am. Pila ka buok bana. Sorry. Pila ka buok imong apo? Pila ka buka mga abot kag mga tuloy mong apo? Ang daghan na imong apo. Bahalag daga apo basta usar ya sawa ba na. Usara gyud. Okay lang mamay lang ilag kuan, ma'am. Okay, what's up ka-adventure? Ato makita karon si Ma'am Costina Encargues ka-adventure. Unsay trabaho mister, ma'am? Panday rin ta. Panday. Okay, panday balay. Okay. Ato makita ka-adventure ang panginabuhian sa mga bulanon diri sa lungsod sa San Miguel. Hilabi na ni Ma'am Costina Encargues ka-adventure. Dugay-dugay na si Ma'am, mga 15 years na siyang mangrap og mga regalo. Niya to makita karon ka-adventure ang mga regalo nga gipangbuhat ni Ma'am Costina. Unya nagbuhat ta pud siya karon og ribbon. O sabi pa magi sa imong kita, ma'am, inadlaw o kuan? Kininsina? Tagpila imong adlaw, ma'am? Abot kag mga tag 200. Sobra pod. Tingala mga 300. Oo. Pero okay ra ang kita, okay ra pod. Oh, pero kanang nana kay college nga bata, ma'am? Wa pa. Kay wa man ko ag eskwela. College na karon sunod. Mo college ta kasunod. Pero usa pa ang college. Okay,
awa mo eskwela ang uban. O ka-adventure ang mga anak ni Ma'am Costina ang uban wa mga eskwela unya ang naay mukalid sa iron mga karong sunod ma'am. Pero babae lalaki. Lalaki, okay. Okay, what's up ka-adventure? Natakaroon diri sa public market sa lungsod sa San Miguel. Ato karon gihimamat ang mga panginabuhian sa bulanon kining tigbuhat og rap ka-adventure. Sud sa 15 katoy ka-adventure mao na gyud ni panginabuhian ni Ma'am Costina Encargues ka-adventure. Opo, kanang kapo yang pinilo ka-adventure kanang lisod-lisod pud hilwason yang pinilo ka-adventure. Unya panag-iya ni Ma'am Celiodora Luma ka-adventure maguwang ni Ma'am Costina Encargues. Mo'y tagiya aning iyang pwesto niya. Inadlawan ra si Ma'am ani. Mga abot na kakag mga 10 years diri ma'am sa pwesto ni Ma'am Celiodora. Ana mga 20 na po. Ana mga kano no. Pila pang idaro na to ron ma'am? 61. Mura malay 18 pa. Oh. Okay, joke lang ma'am, joke lang. Okay, what's up ka-adventure? Ato makita karon ang gipanggama ni ma'am nga mga gift wrapper ka-adventure. Ato makita karon. Unya na ang mga gwapa nga gipang mga nindot kayo nga mga ribbon nga gigama ni ika na nagama ning mga ribbon na ma'am kini. O si Ma'am Costina lang ang nagamaan ni ka-adventure kini nga ribbon nga ato makita na ay color nga red, na ay color nga yellow, na ay orange. Ato makita ka-adventure nga mga nindot kayo nga mga design. Yan apay dako nga ribbon nga gibot ni ma'am, gibutang gitongtong na siya sa regalo ka-adventure. Unya napay laing nga mga ipangbuhat ni ma'am ato makita karon ka-adventure. Okay, what's up ka-adventure? Ato makita karon si Ma'am Costina Encargues nga nagbuhat na siya og mga ribbon ka-adventure kay naa sila'y kanang order ka-adventure. Kining gipanggama ni Ma'am nga mga regalo nga makita nato ka-adventure, ana mga order ani ka-adventure. Na mga customer ani nga nag-order ka-adventure ato makita karon. Okay, what's up ka-adventure? Kamulo pa si ma'am og buhat og ribbon ka-adventure para sa regalo ka-adventure. Pagpili naman siya, day. Okay, mo ni siya gipang gunting-gunting ni Ma'am Costina ka-adventure ato makita karon ang mga buhatonon niya nga ribbon ka-adventure.
Mo na siya ibuhaton nimo nga ribbon ma'am kini ma'am. Para asa man nga gagmayng karton ma'am? Taptan sa mga ribbon. Okay, ito makita ka adventure ang paggama ni Ma'am Costina sa ribbon ka adventure. Nagkuha siya karton iyang kanang gipapilit ang mga gipanggunting niya nga ribbon, man siya silbi gamon nga ribbon ka adventure. Ito makita karon ka adventure. Mga 15 years na si Ma'am ani ang trabaho, isip tigbuhat og regalo ka adventure kining para sa kasal nga gift, para sa birthday, bunyag ka adventure, mga occasion ka adventure nga gamiton ang regalo ka adventure. Sama sa Pasko o sa punin ay mga muhatag og regalo sa Pasko. Ari gyapon tig si Ma'am gyapon tigbuhat ka adventure. Si Ma'am Costina Encargues ka adventure. Nya mo netong tag-iya si Ma'am, kaway Ma'am, kaway Ma'am, kaway Ma'am. Kaway, kaway. Yo, mo netong gwapa kayo nga tag-iya si Ma'am, maguwang ni Ma'am Costina Encargues, si Ma'am Celiodora Luma nga kinabuutan nga tag-iya diri sa pwesto ni Ma'am Costina Encargues. Okay ka adventure, ato makita karon ang gibuhat ni Ma'am nga ribbon. Kamulo pagbuhat si Ma'am og ribbon. Ato makita ka adventure na purma na ang ribbon nagigama ni Ma'am. What's up ka adventure, nako karon sa public market sa lungsod sa San Miguel, Bohol ka adventure. Ato karon gimamat ang atong panginabuhian nga bulanon. Mga panginabuhi sa bulanon ka adventure kining tigrap og mga regalo ka adventure sama ni Ma'am Costina Encargues ka adventure. Pito na kabuk ang anak ni Ma'am. Unya si Mister ang yang trabaho siyang bana usa ka panday ka adventure. Unya na sila'y bata nga mo college na mga next year ka adventure. Ang uban Ma'am nagbinyo Ma'am? Nagbinyo ang uban ka adventure. Okay, what's up ka adventure? Makita na to si Ma'am kamulog buhat sa regalo sa ribbon ka adventure nga iyang gigama ka adventure. Naporma na ang ribbon nga iyang gibuhat ni Ma'am Costina Encargues ka adventure. Unya mo ni ang mga gamit ni Ma'am, gunting, electrical kanang gamit ka kanang Ma'am sa kanang tape nga masking tape. Di, kuha na kanang ay. Di pa yung natural ba? Natural nga tape ra. Okay, ito makita ka adventure, amo na gipanggama ni Ma'am mga regalo sa kasal ka adventure, sa birthday, sa bunyag, mga occasion ka adventure. Ari diri, mo order diri ka adventure, mo na gipanggama ni Ma'am mga regalo ka adventure. Okay ka adventure, maginaot ko nagbalipayon sa akong video. Ayaw kalimot pag-subscribe sa akong channel, Renato Kilaton. Ayaw kalimot pag-click sa notification bell para makasunod mo sa akong dagan nga video. Dagan salamat ka adventure. Kaway Ma'am, kaway. Kaway Ma'am. Costina, kaway.